thank you so much. Pero Philip, last na gid ni no. Yes. Diri sa akong sa akong segment diri sa Yes the Best. Na ako'y segment nga Awewel Topics. We will? Awewel Topics, bawal ang mga green-minded, dapat brown-minded lang. Alright. Oo. Brown-minded Oo. So, na ako'y ikuha nimo duha ka book item or duha ka book ka ng masig unsa lang, nya imong pili ra kag usa. Alright. Sige. Let's start. Ayan. Taas or mubo, mahaba or maikli? Taas na lang. Taas. Para mas taas ako maabtan ba? Taas ang maabta. For example, taas kayo, ladder. Oh. Tapos dili mo taas na lang ang ladder. Taas di ay si Philip. Uy, oh my God. Sige. Next. Tambok or payat? Mataba or payat? Payat man ko? So, payat. Yeah. Payat. Payat. Magin na. Basta taas ka ni payat. Gina, guys. Sige, last na gini, Philip, ha. Sorry, Jud kayo. So, kanina gina ko last. Ilang rounds ang kaya ni Philip? Rounds? Rounds, Boxing depende. ba na? Depende, extra rice or Actually, rounds ligo or depende. Pag rice, ako kay, kung ano Jud, duha ka rice siguro maximum. Depende 2 lang sa rounds. kagutom niya. 2 rounds a day si Philip. Oh my God. Hala, ngano ko no 2 rounds lang. Ingon sa mga fans ni mo diri sa comment section. Siyempre, Bakit 2 rounds lang? Siyempre, mamaya, di ba? Kay as a dancer, manambok pa lang ko. Oh, bita. Sakto. Very good answer. And then, bisan pag mukha ko daghan kay ma-burn ra maghihapon ng kuan kay sige mamigsayaw. mo na yung indot no sa dancing no maka-burn Yes, jud kag yes, fats. yes, yes. And at the same time ka-enhance pag imong talent, di ba? Yes, true. Sige. Thank you so much Thank you so Philip for much. joining Thank you me so sa imong much. time, effort.